Ang atong unang pagbasa naghulagway sa kanindot sa plano sa Ginoo para sa kalibutan. Ingon siya, inigabot aning 50 katuig. Kada gyud 50 katuig, kinahanglan nga ang tanan nga ulipon, hatagan nagkagawasan, ang mga yuta nga imong gipalit, iuli nimo sa tag-iya, ang mga utang papason. So kada 50 katuig, makasinati ang mga tao og kalipay, makasinati ang yuta og kanang makarelax ba. Kay ibalik yun ang tanan ngadto sa original. Ambot wa man sa kibutang diri nga ang inyong kilay nga gikiskis patubuon. Ang inyong naong nga gipaputi ibalik sa original. Ang inyong gilaygit nga mga palupyan tube sumpayag balik. Ana no? Mo na ang role niya, gitawag ni siya og panahon sa kalipay. Unsa may babag aning maong planos Ginoo? Kanus-a man ni siya matuman o kanus-a sa didili matuman. Kung maputos gani ita sa sala, di gid ta katuman sa planos Ginoo. Kay ang sala mao man ang pagtuman sa atong plano ug pagsupak sa planos Ginoo. Nya kamo ganahan mong mutuman ani. Kana bang kada 50 katuig ibalik nimo sa original. Kung imong gikural ang maong daan, imo nang tantangon imong kural, ighuman gyud sa 50 katuig. Nya, zaman, inyo nang tumanon. Tanawa mo ingon ko, hindi madapat diri. Kay napuno naman ta sa sala sa kahakog, kadao, kasina, kaning pagka mapatuyangon sa kaugalingon. Kana og musud na nato kaning mga kalaway, kaning pagkahakog aning gahom, musud gani na adi gyud matuman. Gisudlan mas Herodes ani sa atong ebanghelyo. Nisud man niya ang kaulag, nisud niya ang kahakog, kapagarbuhon, ang pagka-attach aning gitawag natog bahandi o gahom. Wa mabuhii si Juan nga magbubunyag, ni sangko gyud nga unsa man hitabo ni Juan? Wa mo maminaw sa ebanghelyo. Giunsa siya? Putol ang uoy, gibutang pagbandihado. Murabag kana bang crispy pata ba nga iserve sa kuan lang to siya, pero crispy pata isod mo nagbandihado no gaana gundong i-serve nato ganahan kita mo ukit-ukit ana kadto gyud ni Juan ana panahon sa party. Luura ka tanawon ato no. Suway kuno ta dinig usa lang bi atong putlas nya to ibutang di aring altar ganahan pa mo musimbang. Kadto panahon gus kana bang party ba kanang nagbanquet sila naa dihang mga pagkaon gisud ang uong Juan nagitungtong sa bandihado perti taong dugo. Nya nganong nahitabo man to? Nganong wa man mahatagi si Juan og kalayaan o kagawasan? Tungod kay ang nagda sa gahom makasasala. Kung ang ato ganing leader sa nasod or sa bisan asang leader daghan gani kay sa dili gyud gawasnon ang iyang mga sakop. Hiktan gina niya, istrikta kay na siya, istrikto kay na siya, pariha aning nagwali. Magkurog-kurog ang lektor o ang salmista. Kaya gano'n, makasasala man eh. Aambot lang sa kana, pero okay raman ko na agad, di mo sunod, pero motodlo na sa sunod, kuyawa na ni sila, karon di gumanan ni kuyawa, unsa kay sayop na sa nakuan. Oy, kanang akong pagkuan, kanang akong paghatag og kanang mga gitawag nato bag point of improvements, kuan na siya pagtabang na paragod sa maestra
ang maestra mutabang man na siya sa estudyante, ang masagpasagda na ganyang iyang estudyante nga maura ginay iyang style sa sinuwatan. Nyag iyang estudyante sa painting, di lang gid siya moingon kaniha i-improve ni, di ba? Ang estudyante sa sayaw, iya ra gid ang patuyangan ang iya dihang estudyante sa kanang ang maestro para sa sayaw, iya ra gid ang patuyangan ang iyang estudyante nga maura gid na sinayawan. Di no? Mao na. So kamo og tudloan, wa mo ana gipreso. Diyon sama mo gitagaan mo mga pako og mga dagang aron mo makalupad sa inyong kaugalingong direksyon nga insakto. Ana na siya. Ambot nakasabot ba mo ana? Hasta ako mo kasabot pero mao na tumong kung tudloan tamo na ang obispo kung mobadlong na kong obispo padre kana mo ibuhata padre ha di ko mingon istriktuha sa ning bisya poy bayasan man ko sigihan man kog monitor ana dili gusto lang sa obispo nga isipare mo saka ang akong gitawag og style nga mas kuan ba kay kanigong ni ang leader ka matud pa ni kinsa man toy kuan gasulti ani si anam ko kay nung dumatong Santo Papa ha mura mo kuno ka ng leader mura kuno ka na og nisaka og kanang watchtower tuwa kas babaw ba so makakita ka sa layo taas kag panglantaw basta leader ka nya ikaw nga member mag-agad ra man kaniya so di ara kas ubos mo na ang leader mo itigon kanibuhata kay nasayod man siya tus unahan kini si Saint Ignatius of Loyola usa ni siya ka bright very promising nga sundao niya ambitious pug siya nga pagkasundao nga mahimo gid siyang taas nga sundalo successful tingali mo abot gid siya pagka general inana kay naa man gid siya potential sa tanan oy nasamdan man ni siya pagkasamad na niya nagpaayo siya siyang samad nagpuyo siya atong balay nga nagsige siya paalim siyang samad nya kay hilig man ni siya kay mubasa ngita siya mga basahon bahin kay pug mga sundao kanang gubat-gubat adventure inana wa man gyoy gikahatag niyang basahon atong klasihas basahon boring man ang iyang kinabuhi nga magsigilag lingkod magpaalim sa iyang samad unya way basahon sabi sa kunsa nalay basahon diha na timingan man sad nga Lives of the Saints og Imitation of Christ tagito adidto nga libro saka na lang hasol ba aning ko ana santo-santo sana na siya ba ayan na lang yung gisustinian og basa ang lives nila ni Saint Benedict ni Saint Augustine kanang mga lives ba of the saints Saint Francis of Assisi ana sus paghuman niya basa mura man siya na attracted siya lahi sa ning adventure da lahi kay ning adventure unsa kag suwayan ni nako no ako gyud mohimo sa ilang gibuhat mao to pagsugod niya ingon ato gitagaan ni siya sa Ginoo og grasya og ni progress pud siya maayo nga nakahimo siya dako kaayong kalambuan sa atong simbahan hangtod karon ana ang iyang mga sumusunod mao ni siya ang gustos Ginoo nga mubalik ta sa original kana bang kamautang mubalik sa Ginoo hain nakakaron ni travel sa imong kinabuhi kana bang kamautang mamalandong hain nakakaron niya mo balikos Ginoo mo balikos original kung asawa ka basin bayag mura na kag mama sa imong bana gasigi na lang kag yaw-yaw o mura kag lula sa imong bana siging yaw-yaw siging pangasaba sa imong bana uy balik sa original nga asawa ka ang imong role pamarayg sa imong bana alagad sa imong bana hapyod-hapyod sa imong bana dili kay siging yaw-yaw sa imong bana nga mura nimog anak ay kumusta mamoron mga asawa pa mo sa inyong bana o inahana basig lula na mo luod kayo ang bana ba ludon mangutanaw nimo nga mudog sa siyang lula uy kaluod ana mao na ang imong bana adto mudog sa silingan kay at least murag asawa ay karing asawa mura na maglula ana labi na gid ang imong baho ana say klaro so mao na samot nya kamo sang mga bana basin sa nyag inyong hunahuna mura mog ulitaw kana bang murag way responsibility
Patuyang lang kas imong gusto, hala pamabay diri, pala pangabit dito, sugal diri, inom diri. Mura lang sa lang imong asawa o imong maid nga imo na lang ulion magabi og patrabahoon sa pagpanglaba sa imong mga bulingon, pagluto sa imong pagkaon, kutob na lang sa diha. Uy, mga bana, musta man mo karon? Balik sa original. Bana baya ka, magmahal ka, mag-alima ka, mag-atiman ka sa imong sa imong asawa. Masipiat noon mga asawa naman noon. Kamusang mga ginikanan, kumusta man ang inyong relasyon sa inyong mga anak? Basin bayag mura na lang nag-inyong ulipon ang inyong mga anak nga ikay na nagbot barog lingkod mao ni buhata mao ni kursuha kuha mao ni ang uyaba mao ni ang buwage. Basig ika na gadiktar niya, nahimo na kang murag si Herodes nga nagdiktar sa tanang mga butang. Uy, mga ginikanan, ang inyong role mao ang pag-agak sa inyong mga anak sa Kristohanong kinabuhi. Mao biya na inyong panaad, inig kasal o inig bunyag. Ano to? Ano to yung na? Dawaton ba ninyo ang pag-agak sa inyong mga anak nga ihatag sa Dios kaninyo aron mahimong mga maayong Kristohanon unsa inyong tubag o padre niya karon wa ka na mayawan-on tungod ang inyong siging panglatos, siging kusi, siging pangontrol, guidance, Christian guidance. Hain na sa kakoros akong pagkapari, basig mura na sa ko diri og si Poncio Pilato. Kan abang ang kolekta ako, ang problema inyo. Manghunaw ko kung panahon sa problema, pero panahon sa kolekta ako. Ana. Uy, ang role nako, nahibaw mo sa akong role? Din alang ta mong sultihan kay basig inyong chikon. Ang akong role mao ang pagpalambo sa parokya sa iyang physical o sa spiritual na aspeto. Wa na gani ko magbuhat ani palihog badlong ako, pahinomdumi ko, padre, unsa naman ning atong simbahan, batik naman kay ni, purti naman aning gubaona, wa na jud kay mahimo para pag-repair aning atong kisami o kining sandayong sa atong simbahan, gater, ana ba? Ingna ko. Nya sa kamo diha, wa na lang sa tamo tudluig unsay mga sala, unsay paglikay, unsaon pag-usab sa tong kaugalingon, ingna lang sa kakoy, padre, wa na maminimo tudlui unsaon pag-adtog langit, pulos naman ni padung sa impierno. Ana, magbuwag-buwag ka ta ni padre, oy, adto lang kami langit, ikaw lang kay adto sa impierno. Ana, asag ko, aron makabat mo, uy, kalisod sa daan kamutanan adto sa langit. Mo balik ko sa original kadtong pag-ordain nako, unsa may akong gidawat pag-ordination, unsa man say akong gisaad panahon sa ordination. Mao ni ang unang pagbasa, ibalik sa original. Nya manukad na sa tagbag-ong kinabuhi para pagsubay sa Ginoo. Gitawag ni siya renewal of our lives. Mao ni ang purpose ni Saint Ignatius or San Ignacio anang iyang 30-day kanaganing 30 days of spiritual kaning exercises nga human sa 30 kaadlaw matabangan ta nga makabalik sa atong original nga relasyon sa Ginoo o relasyon sa atong isig katao o sa atong kaugalingon. Nindot kay nastanan, tistingin aninyo sabtang dip amo mga matay. Nindot kayo. Hapit tara ba ta mga matay dilta ani? Basin og ako na lang ay na lang tong 30 days, dugay to kayo. Balik na las Ginoo, balik sa original. Ana, mga bana, baliki tong inyong pagkasal, unsa may gisaad nimo sa imong asawa. Nga asawa sad, unsa may imong gisaad sa imong bana. Ana, nya kamong mga kabit, wa man mo'y gisaaran, balik na mo sa inyong original. Okay kanang inyo sugat-sugat ra man na. So, ayo lang na. Sige, manindog na ta.